May depensa ang lokal nga panggamhanan sa General Santos City kalabutan sa pagduda sa Commission on Audit kon COA sa sobra-sobra nga job orders ug casual workers sa LGU Jansan. Sa 2024 audit report sa COA, adunay 3,296 ka mga personnel ang gihire sa job order casual basis. Apan 2,526 lang ang na-verify atol sa validation period. Samtang ang nahibiling 770 ka mga personahe dili matud pa validated. Mukabat usab sa 505 million pesos niadtong 2024 ang katibukang suhulan sa nasampit ka mga empleyado. Matud sa COA, kini nga kantidad magamit unta sa pagpondo sa mga permanenteng posisyon ingon man sa laing proyekto. Apan gikabutyag ni City Administrator Sean Dinido Pestaño nga 2024 pa ang datos nga gibasihan sa COA ug sa updated report pipila sa mga JO o casual workers ang regular employee na. Alang usab kanila, dili sobra apan sakto lang ang ihap sa mga empleyado. Busa na nawagan sila sa tanang LGU employee nga ayohon ang trabaho o pagtagad sa katawhan. Observation sa MOA, ginagawas na siya 2025. So 2025, gitubag na nato siya June pa lang. And then this December 2025, fully complied na nato ang observation. So, mabalaan nato na karon kung pag-abot sa next year, which they will be auditing the year 2025. Kung naalang gihapon ang observation, mao na po ang atong tubagon, no? Kung naa sila makita ng mga job orders, especially ka naman naka-ID, picture nila, ipadala nila sa AKUA or sa any department heads. Nanigurado usab ang lokal nga panggamhanan sa Jansan nga walay ghost employee ang LGU. Pinaagi sa strict monitoring sa mga department heads o sa gipagawas nga executive order sa mayora. Mga katropa, kanunay ba makabati og paglabad sa ulo, sipon og ubo? Kinahanglan likayan ang mga sakit aron magpabiling ligon ang panglawas. Magsanton plus gold na adlaw-adlaw. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.